guys. Hi guys, mauni ang Mumu Beach Resort. Maligo ron guys kay birthday sa bana sa igsuon sa akong binaji. Happy birthday! Enjoy! Tao guys. Niraman dahil sila daani. Dugay may nakatuod. Ngay nindot kayo. Dagat o walay bawod. Oh, kanindot. Maligo taron. Sana all. Wow, grabing daganang mga tao. Dagan kayong Sana all. sakyanan puno man aning ilawom kalubian. Ja. Asa naman to pangitaon tong mga kauban ani? Diyan. Matuta sa pikas dyan kahit kung pangitaon sila. Basig na sila dinis daplin. Wow, kanindot. Sakayan. Uy. Na-surprise ko karong adlaw kay kanang gi chatan mi nga paadtuon kuno apason sa dagat. Kay ga celebrate man di ay ag jahang masamong. Kanini asi mo ni inahan sa ahong binaji. Wow! Dungan pod og birthday ang iyahang masamong sa ahong anak. Kay ahong anak kay tuaman sa layo kay nag-training og para sakay barko. Karon na nami sa dagat. Bibok ayo di ay nya daghan sila handa guys. Oh, mao ni nga lipay po ko nga nagkakita ay mi. Nagkabanding. Ang ako ligo na ring dagat. Nagkapakapa ring salbabida. Kining bata ilahuni na ho. Mao kay naligo unda paghumol na ho. Kuan. Nalipay ko kay ning hawid sa akong abaga. Tanawan ninyo tanan ning ang video guys, tibag na ang ako ning hawid. Mo ni anak sa birthday na ho. Birthday sa mo ni anak sa aho ang mo ni ilang handa guys, tanawa. Mga kinilaw, sinugba. Lechon. Mga saging. Kaon ta. Maigo ta. Madung na ko ning dagat. Ada ra kang apo dia. Mana? Dia. Yang mama. Hala. Enjoy. Maligo na ta, maligo. Pero basig agbong ng akong cellphone. Ayoy, magkuhan sa phone. Dali, Pia. Sige, mo ni si Pia. Shout out ni Pia. Gia. Ni Mads. Ug sa akong binaji nga si Bimbim, siksi kayo naligo dagat. Yo, di ara. Mo ni ang binaji guys. Shout out ni Bimbim. Hinay-hinay kay magbong na yung cellphone na. Wanar ba ko lang yung cellphone? Patay. Lisod kayo mga utang. Di na ko kautang sa... Di na ko sa TikTok shop na lang ko. Mo palit. Ilhan na akong tutoy way isang gatoy.
Uy, si Pads naligo na jud. La saum, saum. Saum. Kaon-kaon sata, kaon-kaon. Sige, sarap kayo magkaon-kaon og saging ani padung langoy. Hi, Mads. Sige, silpi. Mahudi ang saging sa dagat. Okay ra gyapon lami kayo kanon. Ang parat-parat. Enjoy ta, enjoy. Lami. Wow. Ingad. Anak jud kay basta di ta ka maog langoy, magsalbabida na lang ta palaban. Daghang salamat guys sa inyong pagtan-aw. Palit ko like, subscribe, and share. Maura ni akong vlog karong adlaw guys. Bye-bye! Ingat! Manguli nami guys. O ni view dari sa Dubai.